tawagan sana ako to kung kuan be. Trabaho be kay aron nga mahuman kong dali ba kay daghan para buklabulong sa balay. 3 days na ba to kung kuan repuela ba? Be. Kuan sumbre be. May nanawag. Hello, pre. Naanak ko dala sa area nga imong giingon. Naka-ready na ko. Oh. Di ba? Naana man kay instruction dia. Oo, imong gi-text na sa kuha kanang karaan kong biyon na ako dali. Sige. Mayo noon. Kanang nakaito mong jacket, pre. Pag nakita na nimo, mauna na, pre. Ay, kining nakaitom. Ay, mo na ni. Sige. Gusto mo ng buto niya, pre. Okay, pre. Ako nang gipusil, pre. Ako ni, pre. Ako nang gipusil, pre. Masyad, koy. Okay, pre. Pusil nimo. Nga nung gipusil man nimo, pre? Ha? Nga naman ay? Wanggol man ka, pre. Wa man nagipapusil sa imuha. Mao man ang ipasundo ni boss nga bagong tao, pre. Import na nato. Gipadala na ni John Wick, pre. Na, patay. Halakado. Patay jugang busa na. Di ba nag-text man ko nimo nga na ipasundo si boss? Uy, Saba daw. Wala man kay gi-text diri sa ako, ah. Nag-text ko, oy. Ang imong gi-text diri sa ako, ah, nga pag abot diri sa area, tawagan, tikaw wa man kay laing gi-text diri. ay sa ako lang taong cellphone. Atay! Wala man masin, pre. Tanawa ra. Putlan kitag dila do apil po kining sako ito hanakap. Putlan kitag dila duha sa libusing kabalo gid ba ka libusing nga grabe gito si busing ug masuko. Wala nga nung sus. Hakna ni ron. Saong gana to na, pre ba? Anhiin na lang ko diri, pre. Diri sa mga sa man ya? Kining daghang kay kahoy, pre. Kining daghang kay gaana-ana diri ba? Kay magsabot ta, pre. Ug unsay angay natong buhaton. Sige, pre, magulat ko nimo. Ah sige. Oy, pre, Ikaw bayo. ba? Palpak mahugagutan awa. Patay kita aning bus. Gabi unsa o mga to ni ron? Pagplano kay na. Ikam na. Relax lang diha, pre. Ay, isa, pre. Wa pa man kakita si boss aning tawhana. Ang akong buhaton ani, pre, mag-hire kog lain para ipuli atong namantay. May baka na nga plano. Sus, karos na pa ba ko ni plano nga napalpak, pre? Ah sige. Sige, pagkuwaglain. Pag-hire. Ay sa kinsag ang tawhana nga pwede na to kuhaon ba? Ikaw, pre, na kay idea? Ay, na ako kaila pre. Amigo na ko. Mo ba? Pati kang kilir gapon to pre. 30 ka tao ang gitumbay sa kadlaw. Kana. Amigo kay na ko to pre. Ay kay to pre, pati kang gapon kay tong kilir. Saman, ato-atoon. Kana, pre. Murag maayong plano. Ah, sige, ato na to. tara. Basig makalakaw ba? Pre. Uy, ay isa, pre. Di man naman kay motor pag motor. Ada na pre, kay nakita naman gapon sa CCTV ta ato galion pre kay. Hindi naman kay helmet. Ah, biling helmet pre. Oh, kini sultan na, pre. Tara. Dili lang balay pre. Pre, unsa man diri, pre? Layuan ko kay atong gibaklayan, pre. Wala niyang balay na anam gani oh. Kana pre, mo na pre. Kana? Uy. To. Unsa man ka masaligan kana? Ay, makaliga na pre, kaya nakapatay kung nag-30 ka tao. Ang awar mong lawas na, oh, sulit kayo. Wala. Sige na, sige. Tara. Libre. Mo na, pre. Go!
Ako ni ba? Ako ni. Ay, ikaw din agaw. Say tuyo gaw. Tay mission gaw. Unsa man ang misyon gaw? Kaon. Ay, isa pre. Pre, nakasigurado ka nga. Good shit kayo ng killer, pre. Wala ba dyan kisali ka ng kawana, pre, yun? Na pinawong ano? Master ka na pre, 30 ka tao gidungog patay sa kadlaw pre. Salig na lang anak. Kilir lagi pre, 30 ka tao gidungog patay sa kadlaw pre. Ay na pagklamo diha kayo, no choice na tao, oras ba oras. No choice yun, pero sige na, tara. Gaw. Gaw sa man gaw, ready na ka gaw. Hindi na gaw. Pero money down gaw. Naunsa man ni pre nga minidal malaging ganahanan eh. Eh ngana na siya pre, magpabayad gini siya pre, di pa mo pre, sure. Pre. Naro. Tara. Gawas na gawas ay Mas tangkal. kayo kadali mi. Tara pre. Eh, misalnya, nabilin.